charger. Itong gipahayag kay ganiha nga question na nag-ingon nga ang mga protestante dili magtuo sa simbahan nga mao ang source sa kamatuoran. O kining naa sa 1 Timoteo 3:15. Unsay content aning St. Mateo 3:15. So, ang mga protestante giingon na ni Brad Christ nga dili sila motuo kay mini man sila. Ama to siya. Pero naapoy isa kalalom nga rason nganong ang mga protestante dili motuo ani 1 Timoteo 3:15 or ang iglesia or ang simbahan nga particular kining simbahang Katoliko. Mao ni ang proponent aning 1 Timoteo 3:15. Unsay hinungdan nga dili mo tuo ang mga protestante ani? Naagad na say reason, naay valid reason nga dili makalikay ang mga protestante kung nganong dili sila matuo aning simbahan nga Katoliko. Kini ang rason mga kaigsonan. Sa history sa Protestantism, nasayra nato nga ang isa sa kinaiya sa mga protestante mo nang gitawag o protestante kay wala sa ilaha ang pagkamasinugtanon o sa English pa wala sa ilaha ang attitude of obedience. Unsa man ang naa sa ilaha? Attitude of disobedience, kanang pagsupa. So mao na ang existing nga usa ka reason nga ang mga protestante dili motuo aning iglesia o simbahan nga Katoliko nga mao ang tuburan sa kamatuoran. Pero atong basahon ang kinatibuk-an nga unod aning 1 Timoteo 3:15. Unsay giingon diri? Ingon ni San Pablo nga Timoteo, kung malangan ako gaingon dere 1 Timoteo 3:15 ang gisalikway sa mga pastors o founders sa kanang simbahan nga dili tinuod. Ani mao ni ang content. Nag-ingon si San Pablo, apan kun malangan ako kining sulata maoy magtudlo kanimo kun unsaon nato pag kinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Unsaon nato pag kinabuhi diha sa panimalay sa Dios. So kining panimalay sa Dios mao ni ang katawhan nga iyang gipili. Mao ni ang simbahan, usa sa kahulugan sa simbahan, katawhan sa Dios, mao nang gipili sa Dios diha sa San Juan 15:16 nga nag-ingon, dili kamo mo'y napili kanako kung dili ako ang napili kaninyo aron mamungag daghan mga bunga nga mulungtad hangtod sa kahangturan. So kining katawhan nga gipili sa Dios mao ni ang iyang gibutangan sa iyang mga lagda diha niya gideposit. So ang simbahang Katoliko karon nga mao ang katawhan nga pinili sa Dios, certified nga pinili sa Dios, depository diayni sa kamatuoran sa tanan nga lagda sa Dios alang sa kaluwasan sa tanang tawo. Ay mao man ang content dire. Nag-ingon dire nga panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. So kining simbahang Katoliko mao ni ang piniling katawhan sa Dios nga iyang gi-assign para sa pag exercise
pag-proclaim, pag-initiate, pag-apply sa mga kamatuoran para sa kaluwasan sa tanang tao, dili lang kay para sa simbahang Katoliko. Ang ginawali na, ang ginapaambit na mo diri, alang ni siya sa tanan, Katoliko ka o dili Katoliko, naa kay privilege ani. Pero kinahanglan lang na mag-agi ka proseso. Unlike sa kanang mga Protestante, exclusive sa ila ang kaluwasan. Pareha sa mga Israelita baka sila lay maluwas. So ang mga Protestante maingon nga luwas nami tungod anang John 3:16. Ang INC maingon nga kung dili pa ka membro sa INC, layo pa ang imuhang kahimtang sa kaluwasan. Kunang dapat mag-INC ka para makaabot ka aning kaluwasan. Dili mao. Kaysa ingon anang mga pamaagi, naminos ka sa pamaagi sa Dios. Ang simbahang Katoliko, gitukod ni siya sa Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tulo ka persona sa usa ka Dios. Ang Protestantism gitukod lamang sa tao. Unya unsay diferensya sa simbahan kuno? Kay dili mo na sila matawag na simbahan kay tao ra may nagtukod. Unsay gipahayag sa buhat 7:48. Ato sang humanon ang kumpleto nga pamahayag diri sa 1 Timoteo 3:15. Apan kung malangan ako, kining sulata mo ay magtudlo kanimo kung unsaon nato pagkinabuhi diya sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi o sukaranan sa kamatuoran. Unsa ang simbahang Katoliko? Unsa ang ihang nature, unsa ang ihang kahimtang related sa kining kaluwasan o kamatuoran? Mao ni mga kaigsunan, haligi apan kumalangan ako, kining sulata mo yung nagtudlo kanimo kung unsa man to pagkinabuhi sa panimalay sa Dios, nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi o ang sukaranan sa kamatuoran. So mga kaigsunan, basahan ninyo ni Otro, wala sa Protestantism ang kamatuoran sa kaluwasan kung dili naa sa simbahang Katoliko. Akong Osborne, wala sa Protestantism ang kamatuoran, dili sila makaproduce og kamatuoran. Kay nga naman, wala man sila divine appointment, wala sila ganang authority sa pagbuhat niya na asa gihatag sa Dios ang kamatuoran, naa sa simbahang Katoliko. Mao ni ang 1 Timoteo 3:15. I-disregard ni karon sa mga Protestante. Kay nga naman, una, mawala ang opportunity sa pagpangwanta. Kay ilamang gina-apply ang kining 10%. I-apply pa na nila karon. Ikaduha, ginatuman nila ang kasulatan pikas lain, pikas sa Dios na mga kasubuan. Onya, sa ako nang giingon, dili makaproduce o kamatuoran ang kining mga kaigsunan nato ng mga Protestante, founder o pastors. Dili sila makaproduce. Kaya nga naman, ang wording diri, ang simbahang Katoliko, mauman ang tuburan o sukaranan. So kung mangita ka kamatuoran, naa na simbahang Katoliko ang makahatag na. Ang kamatuoran dili mahurot kay gihatag ang comparison ni San Pablo na ang kamatuoran sa simbahan pareha ba sa spring, kaana lang siya, bugwak lang na bugwak. So dili mahurot ang kamatuoran sa simbahang Katoliko. Sa Protestantism dili sila makaproduce. Unsay rason? Naa sa buhat 8:47. Unsay content aning buhat 8:47? Mao ni hinungdan ngano nga dili makahatag ang kanang mga Protestante
sa kamatuoran alang sa kaluwasan sa tao. Buhat 7:48. Paminaw mga kaigsunan. Dili nito mo kung dili officially nga pagtulunan or teaching sa Dios nga gibutang diha sa simbahang Katoliko aron i-implementar aron maresulta sa hingpit natong kaluwasan kung ato kining tumanon o i-apply. Unsay unod anang buhat 7:48. Nag-ingon siya dire. Nara mga kaigsunan. Apan ang labing halangdon nga ang Dios buhat 7:48. Apan ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa tao. Ang Dios dili mo puyo diha sa mga protestante. Kay nga naman, ang mga protestante, sila man ang nagtukod aning protestantism. Ang pasabot sa Diyos ani, na ang tao walay kapasidad nga magtukod og simbahan. Kay nga naman, dili man mahatag sa tao ang objective sa tinuod nga simbahan. O sa may objective ani, kining reacquisition sa sanctifying grace. Kining sala nga kanang makahatag sa ato og kinabuhi nga makapabalaan. Nawala ni sa panahon sa pagkasalanan o iba. O kini karon ma-reacquire nato diri sa New Testament pinaagi sa simbahang Katoliko o pinaagi sa bunyag ug sa pagpakamatay ni Ginoong Kristo. Mao nay hinungdan na ang mga protestante ila ning gibali wala. Onya ang maong pagtuo na Biblia lang mao man ang sunpay, dili sila magtuo sa simbahang Katoliko ay ang ilang tuuhan mao ang Biblia lang. Ini ang final authority sa mga protestante, dili na mao. Kay kining teaching na sola eskriptura o Biblia lang nagsugod lang na sa panahon ni Martin Luther. O nya, hibaluan ba nato na si Martin Luther, usa ka paring Katoliko, nag-excommunicate sa simbahang Katoliko. So, sa iyang pagkapari, nawala na ang gahom niya pag-produce sa kamatuoran. Wala man sa ilaing nga iwali. Mao na nga nag-resort siya ani nga gamiton ang Biblia aron ipahayag nga pinaagi sa Biblia makabot nato ang kaluwasan. Dili mao. Kay nga naman ingon ani mga kaigsunan, ang Biblia nakuha niya 373 gikan sa year 1 hangtod sa year 373 o 397 wala na siya Biblia. So karon pinaagi na masakpan na to ang mga protestante nga na makuno ang Biblia tama na aron maluwas ang tao. Mauna ni ang final authority sa pagkulikta o 10% nila. Pero final authority sa kaluwasan dili Biblia. Ang final authority na makahatag sa atua o karang kaluwasan maunang balaod nga gihatag sa Dios diha sa iglesia, diha sa simbahan. Onya, timani ha. Kini ako ang pamahayag masugot mo sa dili mao ni ang kahimtang na ang simbahang Katoliko wala magsalig og Biblia. Pwede gud ni namo ipadaplin. Pero ipadaplin namo ni pero maka-produce gihapon mi og kaluwasan. Kay nga naman buhaon nato ang history sa kasaysto, history sa kanang iglesia o simbahan gikan sa year 1 walay Biblia. Year 1 hangtod 379 nga diin
ang kanang approval sa Biblia, pagkahuman sa Biblia, wala, ang mga apostolis wala nakabasa ani. Ang mga martir wala nakakita ani, wala nakabasa ani. Ang mga santos sa simbahang Katoliko wala nakabasa ani. Nakabasa lang ani ang mga Protestante 15th century. Kini karon ang dilema. Wala man nakabasa ang mga apostoles, wa makahikap, wa man gani makakita ani ang pangutana nato karon sa mga founder sa laing simbahan o sa mga pastor. Wala ba naluwas tong mga apostoles? Wala ba naluwas ang mga martir? Wala ba naluwas ang mga santos? Mauto ang timaan or kanang proof na ang Biblia dili igo sa kaluwasan sa simbahang Katoliko. Nabisan wala makahikap ang mga apostoles, wala makahikap ang mga martir, nagaluwas gyapon sila o kana naay ebidensya na mabasa nato nga wala pay Biblia na anay naluwas nga membro sa simbahang Katoliko. Asam na nato mabasa. Revelation 7. Isa ni siya, no? Revelation 7. Revelation 7. Kining 154 katao. Mga pare man eh, o mga madre. Wala man eh sila makakita o Biblia, pero naluwas. Sa maong pamahaya, sayop ang mga Protestante ani sa ilahang kanang sola escritura nga Biblia o Biblia lang. Sayop sila sa maong pundasyon. Revelation 7 na alay ng aluwas. Sa Revelation 7:9 nagaingon din eh. Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalaing-laing nasod, panay o katawhan o nagparok sila sa tubangan sa trono sa nating karniro. Nagbisti sila puti o nagbitbit o mga palwa. So ikaduhaning kamatuoran o ebidensya nga nangaluwa sila nga wa nakabasa o Biblia. Diri sayop gihapon ang mga Protestante. Insa man ingon nila nagbisti o puti ng mga salina o nagbitbit o palwa. Mga Katoliko man di man mga Protestante. Ay wala may gagamit o palwa nga simbahan gawa sa simbahang Katoliko. So ebidensya ni siya nga wala pa'y Biblia, daghan nang nangaluwas kana tungod sa gitawag nato nga oral tradisyon. So ingon ani mga kaigsunan, before sa iglesia naa ang oral tradisyon. Kunya oral tradisyon, pag-abot sa simbahan, gisulat ang maong oral tradisyon. O mao na ni ang resulta, gi-aprobahan sa simbahang Katoliko, nahimo na ni nga legal nga basahon nato alang sa kaluwasan. Katoliko ang nag-approve ani aron mahimong legal sa paggamit sa hingpit na kaluwasan sa tao. Walay contribution ang mga Protestante ani sa pagkanang kompleto gikan sa pag-compile, pag-pili, pag-approve, pag-print sa pag-circulate ani human sa printing. Wala gyud o contribution ang mga Protestante ani. Tapos karon maingon sila nga kini lang mo paagis kaluwasan, di pagpamakak na pud. Kini balingon nato karon ang pangutana.
kung kinsa may mga kiniato kamatuoran naman na may naminaw diha karon nga mga pastor, hindi ang akong habit sa inyo. Kita ni atong 15th century na mao ang paggamit ninyo sa sula eskriptura o Biblia lang. Ang akong pangutana mao ni kinsa mang founder sa simbahan ninyo o sa simbahang protestante, kinsang founder o kinsang pastor ang namatay nga naluwas nga naa diri sa listahan nga na-record diri. So kung naa may mga protestante o pastor din ha, please come forward kay para madiskasan na to gusto. Mula na among ginapangayo sa inyo. Asa mabasa o kinsang mga founder sa Protestantism gikan ni atong 15th century angkod karon nga naluwas tungod aning Biblia o dapat na adere na sulat sa Biblia. Parehas aning transparency nga gihimo sa simbahang Katoliko. So kamo maingon mong Bible alone, kami ma-reject ni anak ay pwede na mo ning isalikway. Ang buta mo ipasabot, pwede nga dili nimo depende ani. Kay adunay agi sa kanang eternal salvation ang simbahang Katoliko. Bisan wala pa ang Biblia. Pero ang non-Catholics o mga Protestante, bisag usa na kining founder wala tayong makita na na-record dire nga sila luwas na. So mauna nga kining mga non-Catholics nga moingon gani nga dili Biblia ang dapat tuuhan, kung dili Biblia lang ang dapat tuuhan, dili ang simbahan. Usapod na siya kapag pamakak. So kung itutlo na existing ba yan na nato karon, public knowledge na na ginatudlo sa mga pastor na pinaagi lang sa Biblia, kita maluwas. Usan na siya kapag pamakak. Kay sama sa ako ang gihatag sa inyo nga information nga ang Biblia dili igo para sa kaluwasan. Kung dili ang muhatag kanato o kanang insakto nga pamaagi sa kaluwasan, mao ang buhi nga church magisterium sa simbahang Katoliko, dili ang mga pastor. Dali na kayo sila maingon nga luwas na. Pero atong pangutan mo karon, asa lagi diri sa Biblia ang pangalan sa inyo mga founder kung tinuod nga kamo luwas na pinaagi sa Biblia. So pagpamakak na, wa ba mo naka-observe na ang mga pastor maingon kami luwas na? Diha sa kanto sa 9-7-11 na itikwan diha, tigwali nga born again. Muna ilang procedure, kami luwas na. Anya, nangutan ako sa iya ha. O tinuod ba ni nga pagtulunan nila nga sila luwas na? Nya, tinuod na siya. Kung sa ebidensya nimo, kung sa ipasihan nimo, Biblia. Magtuo lang ka kay Kristo, kumano ni mga sulat sa Biblia, luwas ka na. Luwas na ni. So, nako, sigurado ba yun nga luwas na mo? Nya, oo. Nako, Brad, wala ba ka nag-tiaw o wala ba ka namaka? Kay ang kaluwasan maangkon lamang nato ni kung humanta mamatay. Hebrew 7:29. Hebrew 9:27 nagaingon dito nga ang kinihanglan ang tagsa-tagsa mamatay o sa hukman. So nangutan ako sa iya, nag-ingon man ka nga luwas na ka. Asa ibutang sa Dios ang kalag sa taong nga luwas sa impyerno ba? Nya dili oy. Dali ra kayo sa nakatubag. Dili. Asa man na ibutang brad? Impyerno man siguro, nya dili lagi. Ang luwas ganito sa langit. Dito na siya ibutang sa Dios. Nako, at tinuod yun ka nga ang luwas ibutang sa Diyos dito sa langit niya, oo. Kaya ang akong pawatanan sa iya, ingon ani, kung luwas naman ka, ang mga taong luwas ibutang ka
nakita sa Dios sa langit. Nganong naapamang na diri sa yuta? Na naano po na imong pilosopo? Kako dili Biblia na. Kay kanang imong pumagi, naminus man ka sa kapasidad sa Dios. Mas maalam pa ka kay Kristo. Basahan basaha, di siya mabasa. Taod-taod, nanggipos, ning uli. Naku ayaw Brad, kay dili baya, wa ba ako maingon layas mo ha? Padayon mo sa pagwali, pero dapat mag-anda mo sa pagtupag. O kining akong pamahayag sa imo, pagtapang ni sa imo, kay batanon ba ka? So karong panahon kung mamatay ka, kay nanudlo kag baka, diri man ka mahulog sa 8:45, 8:44. Juan 8:44. Unsa may giingon? Ang mga tao nga manudlo o kanang bakak nga pagtulunan bahin sa kaluwasan o bahin sa lakda sa Dios, mao ni ang ilang kahimtang. Juan 8:44 nagaingon, mga anak kamo sa inyong amahan nga mawang yawa o buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad sa sunugan, wala gayo siya mudapig sa kamaturan, kay wala man kaniyang kamaturan. Kung mamakak siya, nagsunod lamang siya sa iyang kinaiya, kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. So muna ang kahintang sa mga pastor ay manudlo o bakak. Ikaduha, ang mga pastor bagsak ni sa kwalifikasyon sa leadership. Wala ni sila divine appointment. Bagsak sila sa kanang requirement ni Ginoong Jesucristo aron manudlo. Kinsay nakapasar sa requirement nga gihatag ni Ginoong Jesucristo? Atong basahon na diri sa San Mateo 19:11. Unsay giingon? Mateo 19:11. Nagingon diri. Si Jesus mitubag. Ang uluhan ani nagtudlo si Jesus mahitungod sa pagigbulag, no? Ang iyang mga tinunan atong sugdan sa 19 pages. Ang iyang mga tinunan maingon kaniya kung mao kini ang mahitabo tali sa bana o asawa, maayo pagdili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulunan dili alang sa tanan, kung dili alang lamang ni atong gihatagan sa Dios, kay may mga nakalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makaminyo kay natawo nga kapun alang natawo nga kapun ang daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao, o ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata niini akong kitudlo. So ang pinaka-the best, pinaka-perfect nga leader sa simbahang Katoliko mao ang pagkapari o kini mao ang pari. Mao ni ang giingon sa Ginoo. So bagsak ang mga pastor, bagsak sila sa kanang requirement aron manudlo. Busa kini ilang ginasulti nga kanang asuna eskriptura o sana siya kapagpamaka. O atong pangitaon ang simbahan nga adunay pari kay mauna ang tinuod na simbahan nga gitukod sa Amahan, Anak o Espiritu Santo, dili kinukod sa tao lamang. Salamat.